pauli natin ka karon manghod. Kay luoy kay kasira kag kansawan sa inyong eskwelahan. Di lagi ko pa. Malo ko. Madlok ka nga, di man nasakit ng tuli. Kaysa kansawan ka, tibuok kinabuhi nimo. May pag magpatuli na lang ka. Dok mo ko sundang mo. Ay, dili lagi na. Kuyaw man to nga manuli ay, kay walay sakit. Kuya. Hikapon lang na siya imong kuan, dili na ka masakitan. May pa sa doktor na lang ta. Doktor, mahal kaayo. May man May dito pag kay dito na lang kay isa ra ka bunal, human na. Anesthesia nga, mahal kay ng anesthesia doktor. Dito walay anesthesia pero nindot kay imong pagkatuli, matarong jud. Tarong. Ay, tara. Sige, hadlok. Tani. Tara na. Ay. Hindi maghadlok. Patuli dito ba? Patuli. Ay. Patuli. Tara. Oh, doon lang kayo tao. Bayot man tingali ka. Isa ra ka bunal. Di man na sakit jud. Mura ra kag gipakog gamay nga lamigas ana. Tara kay doon lang kayo tao mo. Di ay dili lagi na. Wait, bayot. Ah. Isig, bayot. Ito grag, dili ka matuli. Sige, gilat na. O, nanay, balay na sa manuli ayo. O man ay tarong tambal. Mangayo ta dito, kay para matuli na ka. Alin na. Ay lagi ko pa. Ay, sige kay ulo ba? Ay lagi ko pa. Tindog ba? Ayo. Nay tao, nasi, kuan dia, pare. Ayo. Ay, dili magsigig. Uy, di magbinayot. Ayo. Ay lagi pa. Ayo. Ay, Sunod na lang ba? wa pa gani. Hadlok na ka. Isa to, bay? Magpatuloy mo, bay? Oh, magpatuli me. Patuli na ako akong manghod. Doon sa nako. Ay lagi ko ba? Ay, isa man ka nga. Mura man ka katungkuan. Brother, hindi magpatuloy dia, sa gawas. Ha? Magpatuloy dia. Ang saman? Mga sa boss, dagulat. Pila ka buok? Isa raman to? Ang dama tong bunal dito. Ayo. Nga naman diring sunda. Ang damang bunal, mga kuan. Pagkuwag ballpen o papel kay atong talian sa ilang resita, naman na yung mga resita. Oh. Basta ka ko nga budal. Basta bunal. Tumaligi. Kay pakang man yung atuli ni. Sige. Ay, kamu day, bay. Sige, kadali, bay. Dong! Oh. Jimmy! Oh. Dala na diring mga tambal o kanang bunal o kanang kuan, mga gamit. Andrew. Dayon, bay. Lingkod sa, bay. Yun na ba? Ay na, di na magkuhan-kuhan. Nanang manuli ayo. Sige, ikaw na. Ay, sig, liyok. Sige, kilak-kilak. Naman ay tambal sila. Sige ka kilak-kilak. Mura magkagbayot. Masa kay pangalan anang bata ni Manghod di mo na, sir, o anak? Manghod. Manghod. Ano pangalan, sir? Judas Iscariote. Pila edad? 14. Gulang na, no? Karon pa magpatuloy. Lagi. Luoy ko ba kay sige kansawan. Pag-asa mo, sir? Taga paligi. Sityo Paligi man, no? Oh, Sa pangalan ni mo, sir? give heart. Sige, sir, paan, sir? Kaning pahubuan na siya tanan, sir. As in kanang wala jay brief. Oh, nya nagkuan mo, nagdala mo og kanang pangsuot niya para tuli. Oh, na. Duster. Oh, kana pwede na na. Oh, na. Basta kay kan pahubuan na siya tanan niya para masugdan na natong tuli na ron eh. Dapat ko itudlo sa niya ron unsa ang mga tambal, mga resita, nandito tanan. Sige, pahubuan na, sir. Na CR dito sa sulod, sir. Now na? Tara na. Ato tag siya. Picture pa ato. Ay, sige lagi na. Sige, sunod niya.
Hubo. Pagdali diya, gawas na. Hoy, naghubog yun ay katanan. Ay, kuaning, sutan yung kwan din Amigin akong kwadya no. Ay, Pagdali, po sa Pagka nga. pagkulot yung tao doon. o daro. Suta. Dali ah. Sige, katawa. Sige, katawaanan niya. Magpatuli ka. Sama na puta, oy. Mo na pinakanindot nga kuan sa tuli ron. Sige na, kaya nagulat na dito. Sige na. Ay, ikaw rin magpatuli ron. Daghan po sa... Ay. Di magulaw-ulaw. Di na sakit dong. Okay na gyud ka? Ayaw hilak dong kay para manis gusto man ka makuan kon sige ang kagkansyaw sa inyong ispilahan. Anak, angat kay Ayaw may dili sundang. dili ka ako si papa nimo mutan-aw sa imo kay magilak ka. Ano mo kamot anak? Pakang ni atong tuli ron. Ready na yung Yan ang ka? ulo lang, yan ang ulo. Ah. Ay anak, ayaw lagi mong kamot diya kay matigbasan og apil. Ay, pasibal gamay. Ah, isa. Ayaw liyo. Ayaw liyo ka. Yan ang ulo ha. Ayaw liyo. Ayaw ka. Ayaw ka na lang yun. Ayaw ka. Utong lang. Mayap ko katulo ha. Sige na. Mayap ko katulo. 1 og tunga. 2 og tunga. 2 og tunga. Ay! Hoy! Run. Dili ka kaya tanaw sa papa nimo si Muha bagay makahilak siya. Kaisa raman unta ding anong nidagan pa man ka. Butang. Ngi panay butang no. Tuloy na ba? Ano oh? Para di ka kulbaan. Inhale, exhale lang yan. Woo! Ana, ready, get set. Woo! Sige pa. Huh! Iba pa? Ha? Mana? Sige. Tuloy na yun ka. Sige, Pasig mo puta. dagan na pug ka ba? Sige na. Aw. Eh. Dire. Ang ulo, kung may ikaw sundang. Ayaw, pasig mo dagan na pug ka. Ay, dagan ba? Kapoy kay gupod. Sige na. Uyap daw 1, 2, 3 ha? Sige. Para mahuman na ta kay dagan pa kay kung tuliunon ba? Dagan-daganan pag itari mo. Gusto mo ka makauyap, di patuli ka. Yun ha? 1. Tila. Usa, pag-share ba? Uno ni mo kay maigo, iniglunan. Angat kamay, angat. Na. 1. Pagi ko dia dong buniti dia kay pasig kudagan ni. Kuda ni. Ang ulo ni Bukeng, ang ulo. Dia ko 3 ha. Sige. 1. 2. Ya. Sige. Ayaw bara-bara ha ba kay di ni mahilaw ni ron. 1. 2. 3. Ay! Utong lang yun, utong lang yun. Baba! Agay. Isa. Nakikilit ang lugo. Ayaw ka niya. Agay! Tapos kayo. Agay. Ang panit na tanggal. Agay. Ayaw pa ba kayo magpana? Magsagat sa... Ang dugo, pangusirit. Agay. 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 Alalay dito kay dala na ko ni Tali, Magkami. tali. Taro nga. Naipit. Taro nga na. Dia agi dong Dili. Sakit? Sakit. na dala dito. Baka panghambog na yung kanang tuli na ka. Agay.
Maulog ko. Ikaw. Kita eh. Agay. Sige, dala dito. Pa, tuloy ako. Kunya, kumusta? Putol. Hapra. Aw, may dapat na ta. Agoy ka. Natuloy lagi di ka. Lipay na kay ka. Ipay na ko eh. O anak jud kay para di Di man man kay sakit? sakit. O di kay sakit. Ingnan tabi tao ka ganiya di kay sakit. Pura nagwala, di ba? Oh. Daw? Oh. Na dugay-dugay pa na maulian ba? Ako nito eh. Maglaga tagwan. Jimilila atong ihumol. Bukwan. Bayana. Para mawala ang iyang kasakit. Istorya og pilay mabayaran nato og pwede na ba ta makauli? Hindi. Standard lang yun ang bayad ako ron. Akong pangayo ko diri kasagaran mo sa magpatuloy diri. Pakyawan, tagtulo ka buo. Ay, dagko kong pangayo basta kuan. So since bata pa man ko to imong pagumangkon, manghod. Manghod. Mukuha yung ko diri kuan. 10,000 gyud akong bunal. Naalang kay pangutana ba basig di ito mubag tong kuan ato. Dili na ko'y iresita nimo karon dong. Dala ko ng mga tambal diri og katong libro dong. Tagay daw tagtambal diha bi kay para mapalit na ko nya. Katong libro. Saan tong kuan nimo diri? Asa tong libro na ko kanina? Naday diri. Pesa dala lang ang tambal diri. Naday diri. Paminaw ha, basahon ako ning mga kuan diri. Oh sige. Dapat inyong buhaton kay basig mabugat na imong manghod ba. So, number 1 diri. Paibnon nimo siya ani nga tambal oh, kani oh. Kani nga tambal, Unsa na? non-biodegradable. Pila ka ni? Kuha na, patong maron nimo na pulo ka buok sa isa ka oras imong ipainom. Tigpila ang isa ani. Di niya na itutan na nato. sige, Paminawa sa ba kung unsaon na paggamit. Sa sulod sa isa ka oras, pulo ka tableta imong ipainom. Number 2. Kani, Unsa man ni? injection. Unsa pagbasa ani? Keep distance. Keep distance. Tigpila ka ni no? Kunya ra ba paminaw Oh, sa sige. ba? Ito inject na siya si Muha. Sa iyang kuan. Mo inject ka na iniguman niya kaligo. Number 3. Ipakuan siya nimo siya kaning ligoon nimo siya kada adlaw gyud ha. Kinahanglan kapulo nimo siya ligoon sa isa ka adlaw. Grabe pod. Sige, kinahanglan gyud na siya para dali ra maayo ba. Nita pud oy kuan. Kinahanglan ka isa ra gyud na siya mukaon sa isa ka adlaw. Isa ra mo kaon? Oh, Unya, ang sudan niya. Bisan unsa pwede ra bisan unsa sudan niya basta kay kada alas 12 sa gabi ra nimo pakanon ha. Oh. Bawal panimahaw, paniudto, panihapon. Alas 12 ra jud gabi na pwede nimo pakanon. Number 4. Kani, Unsa ni? haplasan nimo iyang kuanana samad. Kini. Basa, badi ka kakabasa. 3 times a day ni ha. Kuha ni siya. For external use only. Sa ani, last na na. Unsa ni? Ikaw good? Kuan ra ni ha kada umagpanihapon ra ni mo ipainom. Carbon dioxide na. Maura, itutan daw ni tanan. So, 7,000. 15,000. 20,000. 5 pesos ni, 5 pesos ra ni. Pila tanan? 7,000, 15,000. 48,000 ra. Right sa 48,000. Pwede ato na nimo sa balay ang bayad ani? O sige, mato pug kuron dito kay napog ko'y tulion.
Oh, sige. Oh, sige, salamat Baka kayo. pwede na may muli. Oh, pwede Oh, na, sige. salamat kayo. Salamat, nagdali ko ba? Oh, sige, sige. Ato na ko. Sige, sige. Ato na ko ba? Sige, sige.